Tug ang tikas bana nimo nakikabit. Itong bana nimo. Di man mag-joke. Oy, nana. Ikaw ba? Bro, ayaw itong anday, oy. Sa mga na diri nagbanday, oh. Dali, dali. Agoy, naala di yung babae nga nangutang sa kuha ba? Karon ginis anti ba? Sa unar ko si pangitaan ni kay maningil. Kay karon mo pa din siya nakabayad sa kuha. Mag 2 years na to. Tayo lang din sa kaho ba? Maningil sa iya ha ba? Tayo lang na. Yente, wala ba kante nga sa unar ko kapangita si Monte? Ba yung bayad ni mo, be? Ganina ako nangit sa imo ba? Dara man di ka gani. So, yung problema ni mo. Padulo na kumulakaw, oh. Paabot akong one dito, oh. Pick up. Uy! Mamulakaw naman ka. Pagbayad sa sugong utang. Ang nga po kung prasadyo, nadya mo hada. Binang bayad ni mo, be? Ato na ko, ginagdali na ko. Ang utang. Ako'y pick up niya mo di hada. Ano ko pick up day? Di sa ibubo ko ni mo diyan. Ako kwarta diri day, oh. Oo, bakong kwarta. Papulistik ka, sige. Ipapulis dito. Ato na dito. Ako nagpulis. Barangay ka. Tawagan ako barangay kapitan na to. Sige ka. Ipabarangay. Tama ka dito. Nga na pa ka, ha? Sige. Te, baligyan akong balay ni mo, te. Bahalag ko kayo magpuyan diya. Sus, ibalik niya dito. Ay, anya, di ka, ha? Kanang daghan kini mo sakyanan, te. Kuhaon ako ng te, baligyan ako na, te. Haling ginag 44,000. Sus, problema ba na? O, kuha dito. Ako magbutang dito. Agay! Ato na ko. Mapriso ka! Basta, ako'y kwarta dire. Kuha na ang tanan sa kuha. Dito mo bayad, ha? Karoon ka lang dyan. Unsa ka diya? Yo, maka diya? Hindi ka mabayad, ate, ha? Cash ako, ate. Hindi ka mabayad. Gid, oy. Medyo ko'y kwarta dire, oh. Oh, ano mo day, oh. Wagi sulo day. Ibubo ko day, wadyo ko'y kwarta day. Hindi ka mabayad, ha? Sige, ate. Tug ang tikas bana ni mo, nakikabit. Nga, dator ba tong bana ni mo? Di man mag-joke. Oy, nana. Ikaw ba? Bro, ayaw itong anday, oy. Sa mga na diri nagbanday, oh. Dali, dali. Bana, raman di ka tapat ani, uy. Abi na, be. Ito na dito.